Boy, isa katong isang bulig ko na, boy. Yeah. Katong itong gabi tayo ato, boy, isang bulig. Nakami ari og kanang kuan, magsaka og kanang ambayon kay maglamaw may mga bay. No, paghulog sa usa gabi. Paghulog sa usa, boy, and tapos among testingan. Bo, unsaon niya pagsaka? Na may kuryente, unsaon man na? Alihay lang. Doble na ana, napay napay sangkutan, na may makuang tuba. Kana sakto siguro ng usang bulig ani oh. Oh, kanang naa sa tiil ni mo, boy. Kana usa ra, kuha ak usa. Wow. Murag insakto, murag kuan. Testingan na mo ni babay kung sakto ba. Ayo sa kahaw, hagbong sa. Unsa man, sakto ba? Ahi. Ha? Kuan na kuno kanang kuan na ba kanang Kami isa sa sabaw oy. Kanang lubiha kay tamis no. Murag sakto man ba, Je? Sakto, sakto rin nga na ba? Ay tilog. O, sakto. Boy. Sakto rin nga na. Imong lamaw. Sakto, boy. Sakto ay hagbong na kanang tanan. Tagsa-tagsaak ha, boy. Gadaon ta ka kanang bungay, boy, kanang i ikuan ba tanan ihagbong. Kanang usa ka kuan ba? Ay! Oh my God. Ulan, murag doon na na ulan ah. Ipakuan sa pauling ato. Naing ulan na. Nabuang pa ning ulan na oy. Tinga nang gasanggot anig sa araw ka ng usang bulig ani mama. Nagkanunay ni kawad anda. Sanggutan nga daghan siya kanang Butong. Kanang bunga ba no? Tamis kay sabaw ra ba? Lagi. Lubaga ka, boy. Di ka maglisod ana. Wala ning hakog og kana. Ang bayon. Buko. Wow. 2, 4, 6, 8, 10. Ibawaan jud ta kanang nawa og sang bulig at kana ay pay punga. Nanghid ang putag tagiya oy. Agoy di arag among himuong butong. Hey. Gami, gami, gami. Naaga huwat na jud ni sila. Mahuman na ang lamaw. Na. Magsugod na gud ni ani og kuan. Ay, sagol na mo. Royal. Ay pasila ni ilang ilang asukal kana man siguro amigas ani sa ba. Ay wa di ay. Ka kuan sila na mo condense. Saka biscuit. Sigihan, Junday. Sigihan, Junday. Botong, botong. Panghatag na mo ni. Ni lang sa mga panghatag. Ayaw sa isang hatag. Eh. Yeah, yummy. Who wants to eat fresh buko? Sa ihi, ganda ni day oh. Manigop. Lagi. Ay na, kay kuan pawala sa UTI ba? Dili man di na kaayo lapot oh. Sa may Pero lalapot. tamis man po ng Liberty. Liberty ba? Ti na galutaw ti oh. Kuan sa butong. Pakapin na. Aw, sakto. Yummy. Sakto na ng sabaw. Te mo ni sabaw te? Kana. Okay, lubog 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 man. Dugangi pa. Dugangan pa. Ang unsa sabaw? Sakto na. Oh, dugangan pa. Pagkataas, Lagi kay ako mo. Ihi bata ba? Yes, ting-ulan man mamutong ta. Maglamaw. Labada. Asa na Skyplex? Yahoo.com. Yahoo.com. Walay Google diha. Yan o. Da, Sinjera na idaghan. taas taas. Wow. Tay murag ihipos ta koy ng uban ana. Ha? Murag ihipos ta koy ng uban ana. Lami mo ganing daghan, di ba? Base na limot ka, meme na ay biti, meme. Mime. Dai ko mime. Bulak day oh. Panghatag. Basta Kalinga, dai panghatag. oh, panghatag. Not for sale. Not for sale lang. Not for sale. Not for sale pero panghatag. Dahil mo na not for sale. O panghatag. Di manghatag kawaton aw. Timothy ay nice. I love the color. Wala na kay line anit eh. Ay, mao ni siya, no? Pero wala pa siya ni pink. Green pa. Ha? Ah, ganahan kasi ang color. Wala, wala mi sa balay ana man. Murag. Maka gitagahan man ako ana. Mao day to. Aw. Lami mo ganing daghan og kanang bitang sagol. Buleng. Buleng. Dahil kayo na. Tamis te ang sabaw te. Tamis kayo. Hoy, sarap. Pauleng, sarap. Ang gaga. Kana ako kay hubog ng iba kamo ko. Asa? Ayaw na na. oh. Ah, di ana ra mo nanguha. Daghan naman gud ni. Di ana mo nanguha di ay. Dato. Ano mo sabaw dai? Yes, sige te. Sabaw lang ako. Pagatas na. Palimpyo ni sa Ay kuha. paso ba kay mas paulang. Lang sa lim. Yehe, sarap. Ayan na. Langoy-langoy ang sabaw. Ana, amo ang lamaw. Orange na orange. Tangag Royal. Dagdag ang asukal. Wala na amay kuan lagi oh, amigas oh. Ito kinain ng amigas. Dayon, inig halok lang. Ibang Da, da. Da. Sharo. Sharo, ang hulmigas ug dili maluto. Oh. Wala ibaptor man adto. Kanayo. Wala nimo ba jay? Orange kaayo. Ha, teacher. Orange kaayo, mame. Sure. Eh. Sa tiginging mo kita anin. Wala na, ay wala ito lang. Laway na buto siya. Lagi. Ih, kalami oy. Mm. Yum yummy na. Yummy. Kauna na na makauna na eh. Magkuan tag ice na eh, ice. Ay oh, wala ba yung ice oy? Wala na Carmen dai. Amot ka ha. Sakto ra ning sabaw ba Jake ana. Ano na? Ah. Wala mo pilain. Ano magdili ko ah? Magkuskusay sa ta. Ana ba kuan oh, skyflex. Aw niya na lapit. Bala ang Ayon sa balaan kasulatan. Okay, Jake, di jud ko kaabre. Sao na lamang. Bebe. Long, punta long oh. Oh, di ba? Kasyang kasya. Maligo ka pa.